We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Maayong hapon Mindanao. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Atod namo ang pinakadagko ug pinakaulahing balita sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. John D. Esteban, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Nagtala o labing unang pasyente nga namatay sa COVID-19 Delta variant ang Cagayan de Oro City. Siya ang usa sa 8 ka bagong kaso sa mong variant sa syudad nga karon anaa na sa 21 ang kinatibuk-ang ihap. Ani report. Gikumpirma sa City Health Office nga ang usa sa 8 ka bag-ong mga individual nga natakbuyan sa COVID-19 Delta variant sa Cagayan de Oro City mipanaw na ug kini nagpuyo sa Barangay Kauswagan. Samtang ang laing mga pasyente nagikan sa Barangay Bulwa, Kanituan, Balulang ug Carmen. Upat sa mga pasyente magbanay diin duha sa Balulang ug duha sa Carmen. 6 anyos ang pinakabata sa natakbuyan, samtang 55 anyos ang pinakaidaran. Silang tanan gi-isolate na sa pagkakaron. And then continuous ang ating monitoring, sir, sa area surveillance with our medical officer in charge with this sir, different barangays. Aminado si Mayor Oscar Moreno nga dakong hagi sa syudad nga makontrola ang Delta variant tungod lain-lain nga mga barangay ang gigikanan sa mga pasyente. Busa iyan ang gimando ang paspas nga pagsubay sa second ug third generation contacts niini. Palagi ko mga 5, at least 5 na mga different places gini. And so challenging gini kayo kay tanan ka na imo mang i-contact trace, no? Dugang sa mayor nga anara gyapon sa kamot ug kooperasyon sa katawhan aron mapugngan ang surge sa COVID-19. Pinaagi sa kanunay nga pagsunod sa health protocols ug pagpuyo lang sa balay. Dugangan mechanical ventilator, dugangan ICU bed, dugangan isolation bed, pero kung ang tao dili mag-cooperar, mudaghan pagid na ang kaso sa simbako, no? So I hope maghangyo kita nga unta depensa tang tanan, no? Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Gianunsyo sa Southern Philippines Medical Center nga hapit na magamit ang modular hospital nga gitukod sulod sa ospital agig pagpangandam sa mga mataptan sa managlahing variant sa COVID-19 sa Davao City. Ani ang report ni Argil Relator. We had a series of meetings even with the DOH and even with Mayor Sara, and I assure them that we will not be like India, we will not be like Cebu. Gipanganti ni SPMC Chief Dr. Ricardo Audan nga dili mahitabo sa Southern Philippines Medical Center ang nasinati na nga kakulangon sa COVID-19 beds sa Cebu o Cagayan de Oro City. Matud pa, as of August 8,
Unom ka COVID-19 ICU beds ug 61 ward beds sa SPMC ang bakante. Gikan sa sobrang 300, ana-ana sa 519 beds ang gialokar alang sa COVID-19 patients. O gilaumang mas musaka pang ihap niini tungod sa ginapatukod sa DPWH 11 nga modular hospital alang sa COVID-19 patients. Ilabi na ang mga magpositibo sa managlahing COVID-19 variants. Ang duha ka units na off-site modular hospital sa Southern Philippines Medical Center adunay total na 44 rooms, each with a 9 square meter floor area. The facility, among others, has a nurse station, public address system, individual toilet and bath, air conditioning, ventilation system na adunay HEPA filters, standby generator, and a medical gas system. Ang project adunay total allocation na 62 million pesos na gisugdan atong Hulyo o ginaplano na mahuman karong Setyembre aron ma-turn over sa pagdumala sa ospital. Gawa sa modular hospital, gilaumang magamit na sab ang dugang ICU beds alang sa mga pasyenteng magpositibo sa dugang variant sa COVID-19. Ang maganda lang kasi we have a 23-bed state-of-the-art that will open this week. Ang aming ICU. So it's additional ICU, 23 beds, no? Additional ICU sa. Wala tayong problema sa staffing kasi that was the staff na inalis mo na namin because of the renovation. And the renovation already finished last Friday and the turnover will be this week. Ako si Orgil Relator para sa One Mindanao. Gawas sa negative RT-PCR test nga rekisito sa tanang pasahero nga mosulod sa Zamboanga City, magpahigayon na sab kini og random rapid antigen test sa mga biyahero og essential services. Kini human gibutyag sa Department of Health nga anaa sa high risk category ang nasod. Ilabi na nga padayon ang pagsaka sa COVID-19 cases sa National Capital Region ug ubang lugar. Gianunsyo mismo ni Zamboanga City Mayor Beng Climaco nga sugod ugma Agosto 11 nga gawas sa negative RT-PCR test. Magpahigayon na kini og random rapid antigen test sa mga biyahero og essential services nga ginatugutan nga makasulod gawas sa syudad. Isip transshipment ang Zamboanga City, proteksyon na usab kini sa katapad nga probinsya sa Basilan, Sulu, Tawi-Tawi ug Zamboanga Peninsula. The city government will start to conduct random rapid antigen tests for COVID-19 among travelers, including those essential services which are allowed unhampered movement across all borders. This is the recommendation of the City Health Office, our medical experts, in order to intensify our campaign to keep our people safe. Mas ginapakusgan sa Mlang Cotabato ang kampanya kalabot sa bakuna kontra COVID-19 sa mga Muslim community sa lugar. Human gamay ra ang nagpabakuna sa maong komunidad. Samtang lapas 3,000 na sab ang aktibong kaso sa COVID-19 sa Davao City. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi nining report. Mibalik na sab sa kapin 3,000 ang aktibong kaso sa COVID-19 sa Davao City. Human nadugangan og halos 300 ka new cases ni adtong Sabado. Mao na kini ang labing taas nga ihap sa new COVID-19 cases karong bulan sa Agosto nga anaa sa 273. Misaka na sa 31,951 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City ug 3,019 ang active cases. Gibutiag sa Municipal Health Office sa Mlang Cotabato nga ubos ang ihap sa mga miyembro sa Muslim community sa lugar nga nagpabakuna. Kini tungod kuno sa misinformation. Busag ipakusgan niini ang kampanya nga magpabakuna kontra COVID-19, ilabi na sa tulo ka Muslim barangay nga ubos ang ihap. Nangay nasab kini og tabang sa mga Muslim leaders ug imam aron awhagon ang mga Muslim settlers nga magpabakuna. Samtang kapin 50 ka tawo sa Mlang Cotabato ang gisita sa otoridad nga wala mituman sa health protocol sa pagsugod pa lang sa bulan sa Agosto. Sagad kanila mga tambay ug mamaligyaay sa palengke sa lungsod. Gipanghatagan sab sila og lecture sa otoridad sa municipal gym o gipamulta og tag 150 pesos ug ang wala nakabayad nagpahigayon og community service og 2 ka oras sa plaza. Nakauli lang sila dihang gisundo sa ilang barangay officials. Ana-ana sa 5,196 ang tanang kaso sa COVID-19 sa Cotabato Province ug 762 ang mga aktibong kaso. Napulo ka pasahero sa eroplano gikan Manila ang miabot sa Zamboanga City Airport nga nagpakita og peke nga negative RT-PCR test result. Gipanghatagan sila og citation ticket una gipabalik sa agi.
Miabot na sa 32 ka pasahero ang gipabalik human nagpakita og peke nga negative RT-PCR test result pag-abot sa Zamboanga City, pinaagi sa mga pantalan ug airport sa syudad. Giandam na sa Zamboanga City LGU ug pulis ang kasong ipasaka batok sa maong mga pasahero. Miabot na sa 12,231 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City nga dunay 112 active cases. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Usa ka resort sa Island Garden City of Samal ang subling nangabre kini human sa sobra usa ka tuig nga pagsarado tungod sa pagpailawom sa community quarantine sa Davao del Norte. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Abre sarado. Kini ang kahimtang sa mga resort sa Samal Island bunga sa pagkambyo-kambyo sa quarantine status subay sa mga kasos sa COVID-19. Sa maong hitabo, mas mabati sa turismo ang kadakong epekto kanila sa pandemya. Apan kining usa ka resort sa barangay Katagban, Peñaplata, Samal Island. Sobra tuig gayud na narado. Hangtod nga ni atong tunga-tunga sa Hulyo, nakadesider ang management nga subling mag-abri na. Nagaiwas jud pud ang amo ang owner nga sa regarding sa COVID. Tapos ano sad sila kanang focus sad sila sa iba nga business. Nga may lamang among resort nga dunay kaliguang pool, dagat ug mga villa nga Asian, Oriental ug Mediterranean theme. Limitado lamang ang maakomodar nga guests. Ug sagad, exclusive reservation, busa, mas dali ang pagpatuman sa health protocols. Halos 90% usab sa ilang matrabahante nagpabakuna na. Daghan jud kaayong changes pagbalik. Before grabe jud ka busy. Before daw grabe jud ka busy. Pero karon kanang hinay-hinay, unti-unti nagakuan mi sa mga guests, daghan kayo og mga process like QR. Pipilas mga trabahante dinhi ang naundang sa trabaho, samtang ang manabiling nagbantay, dunalay allowance. Busa, dakong kalipay nila nga nakabalik na karon sa pag-operate ang resort. Dako nagtabang sa amot ko kay siyempre makadawat na kog dako makapadala na ko sa akong pamilya. Sumala pa nga dili pa man kusog sa karon, apan hinay-hinay na nga nagasulod ang bookings sa ilang mga customer. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Miabot na sa nasod ang Philippine boxing team nga delegado sa nasod sa Tokyo Olympics 2020. Nag-virtual courtesy call sab sila sa Malacanang. Aniya ang report. Pasado alas 4 sa hapon kagahapon dihang miabot ang eroplanong sakay ang Philippine boxing team nga delegado sa nasod sa Tokyo Olympics 2020. Gilangkuban kini nila Nesty Petesio nga taga Davao del Sur, Carlo Paalam nga taga Cagayan de Oro City, Yumir Marshall nga taga Zamboanga City ug Irish Magno nga taga Iloilo. Gitimbaya sila ni Pangulong Rodrigo Duterte pinaagi sa usa ka virtual courtesy call sa Malacanang. Sila Carlo ug Nesty naguli og silver medal sa men's flyweight ug women's featherweight divisions, samtang bronze medal alang kang Yumir sa men's middleweight division. Silang tulo, pulos mga Mindanawan. Kini ang unang higayon nga nakasungkit og daghang medalya ang Pilipinas sukad misalmot sa Olympics. Lakip sab ang pinakaunang gold medal sa nasud sa Olympics nga nakuha ni Zamboangueña weightlifter Heidelin Diaz. Gianunsyo sab sa Pangulo nga gawas sa nakalatid sa balaod, makadawat sab sila Carlo ug Nesty og tag 2 million pesos. Si Yumir 1 million pesos. Ug sila Irish ug uban pang Olympians og tag 200,000 pesos matag usa gikan sa Office of the President. Matod sa Pangulo, hatagan sab sila og Order of Lapu-Lapu medal isip pa sidungog sa ilang natampo nga garbo sa nasod. You went to Tokyo to fight and I say that you did your best and the Filipino people appreciate it, especially bringing honor to the country. So, congratulations and mabuhay kayo. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Magdiayon nga lang yaw patay sa sunog sa General Santos City. Kini ugban pang balita pinaagi ni report.
Patay ang magtiayon nga langyaw diyang natrap silang nasunog nga balay sa Queens Love Village, Barangay City Heights, General Santos City. Nailhan ang mga biktima nga sila Jonathan ug Roberta Steffi, kinsa mga church missionary sa usa ka Christian church sa Jensan nga pulos senior citizens. Sigon sa kabumbirohan, wala dayon kuno nakagawas ang magtiayon sa ginatulugang kwarto, hinungdan nga na-suffocate sa aso. Samtang usasab ka abandonadong balay ang nasunog sa Hikban Subdivision sa Barangay Lagaw sa Jensan gihapon. Electrical short circuit ang giingong hinungdan sa nasunog nga duha ka panimalay. Sa Zamboanga City, patay ang 4 ka tripulante tungod sa suffocation sulod sa gisakyang fishing vessel sa Barangay Talisayan. Nailhan ang mga biktima nga sila Billy Lamag, Charlie Caspe, Marjon ug Joseph Oro nga pulos taga Negros Occidental. Sa investigasyon, nakita na lang sa mekaniko sa barko ang 4 nga wa nay panimuot sulod sa fish storage nga dunay sulod nga daot nga mga isda nga mo'y gitudlong hinungdan sa suffocation. Nakig-alayo na ang tag-iya sa barko nga Nancy Fishing Corporation ngadto sa kabanay sa mga tripulante. Patay ang 24 anyos nga CAFGO member nga si Efren Medina. Human kini gipusil sa wala mailing suspitsado sa Purok 3, Sitio Kumpayan, Barangay Dapiwak, Dumingag, Zamboanga del Sur. Sa investigasyon, nag-inom kuno ang biktima uban ang iyang amahan gawas sa balay sa Higala. Yang miabot ang usa ka armadong lalaki, dayon pusil kaniya. Sa Cagayan de Oro City, usa ka lalaki nga walay gikatahong kabanay napalgang patay sa balay niini sa Soldiers Village sa Barangay Bulwa. Sigon sa higala sa biktima kinsa naghatag sa iyong pagkaon, naabtan na lang niini ang lalaki nga wala na kinabuhi sa iyang balay. Giimbestigahan na kung doon na ba'y foul play ang kamatayon sa lalaki. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Samdan ang usa ka pulis sa Talaingod, Davao del Norte, human gitira og sniper sa gituuhang sakop sa New People's Army. Girespondehan galayon sa Talaingod Municipal Police Station ang sniping incident nga nahitabo niadtong Sabado ngadto sa biktima nga giilang si Special Action Force Patrolman RJ Tabunda. Sumala pa nga samtang nagpahigayon og combat patrol operation ang grupo sa kapulisan sa Barangay Palmahil, Talaingod, Davao del Norte, kalit sila nga gipabuthan og armas pag-abot sa sitio Miransad. Gituuhang sakop sa NPA sa maong area ang responsable sa maong hitabo. Hinuon, luwas ang biktima. Sanglit igo sa walang nga tiilang ang nahiaguman niini. Usa ka balay sa Barangay Balulang, Cagayan de Oro City ang nasunog, samtang nadanyos ang kasikbit nga balay. Gituwang gituyo ang pagsunog, diin ang gitumbok nga sospek tagtungod rasab. Aniya ang report. Naugdaw ang panimalay ni Rene May Monseda samtang nadanyo sab ang balay sa likod niini sa Ilaya, Barangay Balulang, Cagayan de Oro City. Sa inisyal nga investigasyon, gituuhang gituyo pagsunog sa bana ni Rene May ang ilang mismong panimalay. Murag na sila panagbingi, kagabi pa. Then karon daw nga adlaw daw. Honestly lang ha. Di pa na ako naipuwent og maayo, pero honestly mo na gingon nga gisunog daw na iyang balay. Sayang bana. Sumala sa mga silingan, nag-inom pa kuno ang mong lalaki Domingo sa buntag, una nahitabo ang sunog. Sigon sa mga impormasyon sa mga tao, nagbansag man na ito, nag-inom sa buntag. Ngayon siya nga, iya daw sunugon ilang balay kaya aron makaangkon. Ang gitumbok nga sospek wala na nakita sa lugar human sa insidente. Diya sa bintana dito, ligawa sa dito, nilaya sa paingaw sa suba. Suba mo guna diya. O gipangita nila dito, wa pa nila makita. Dili moubos sa 225,000 pesos ang danyo sa mong sunog. Hinoon walay kinabuhing na angin sa panghitabo, samtang padayon pa karon ang investigasyon sa kabumbiruhan. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Patayng lawas sa Police Provincial Director sa Sulu nga gipusil patay sa irang sakop, giuli na sa iyang lugar sa Luzon. Pasado alas 8 Martes sa buntag, ipahigayon ang usa ka send-off ceremony sa patayng lawas ni Sulu Provincial Director Police Colonel Michael Bayawan sa Edwin Andrews Air Base sa Zamboanga City, ayha kini pagadalhon sa Baguio City. Si Colonel Bayawan gipusil patay ni Police Senior Staff Sergeant Imram Gila. Diyang bibisita kini sa quarantine control point sa Barangay Asturias sa Jolo, Sulu niadtong Sabado sa hapon. Napatay sab sa police escort ni Colonel Bayawan ang suspitsadong pulis. Nasayran nga nagdumot si Gila human kini gipakaulawan sa maong opisyal hinungdan sa maong pagpamusil. Department of Interior and Local Government Region 11 nagpasidaan sa mga politiko nga dili pahimuslan ang pandemya sa pagpamulitika. Ani ang report? Sunod tuig pa ang eleksyon, apan karon pa lang nagpasidaan na ang DILG Region 11 ngadto sa mga gapamulitika taliwala sa pandemya.
Giagni sa DILG-11 na publiko nga i-report ang mga politiko kansangalan nakaprint sa ilahang mga vaccination cards. Sumala sa buhatan nga dili angay pahimuslan sa mga epal nga politiko ang pandemya alang sa ilang sariling interes. Kini kuno ang panahon aron mutabang ug dili kinahanglan mamulitika. Luod kay na siya paminawon nga ang atong pandemya imuha pang gamiton sa imuhang kaugalingon nga interest. That will only show unsa kang klase ng pagkatao. Samtang gipahimangduan usab sa DILG ang tanang LGU sa rehiyon nga pangitaan og paagi nga mapunduhan ang mga programa bahin sa COVID-19 response, pinaagi sa pag-realign sa mga budget. Mas labing maayo sab kuno nga magtukod og dugang mga pasilidad, ilabi pa nga laumang mulungtad ang pandemya sunod tuig. Aman mo yung mga activities ug mga funds nga dili na ninyo pwedeng ma-disburse tungod kay doon na tayo mga pandemic, pwede na mong coordinate with the Department of Budget and Management unsa ang pag-realign na basta COVID-related response. Wala na rason ng mga local government units nga moingon nga wala may pundo pagbayad og additional nga mga volunteer nurses, wala na tayo mga pundo para sa magbantay sa itong mga facilities. We can always do that. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Mga persons deprived of liberty sa Cagayan de Oro City Jail gipang bakunahan na. Samtang ikaduhang mega vaccination site sa General Santos City giablihan na. Ani ang report. Gipang bakunahan na karon ang persons deprived of liberty sa Cagayan de Oro City Jail. Mabot ngadto sa sobra 1,000 ka mga PDL ang nabakunahan nga lakip sa A2 o senior citizen ug A3 adult with comorbidities. Kini ang nakitang paagi sa LGU Cagayan de Oro ug DOH Region 10 aron mapugnan ang severe cases o pagkamatay sulod sa prisuhan ug galing masudlan pagbalik og COVID-19 ang mong pasilidad. Magpadayon ang vaccination rollout sa City Jail sa mga umaabot nga adlaw aron makabot ang target nga PDLs nga mabakunahan. Kay nung duman nga gitutukan, gitugutan ni IATF Chief Implementer of Vaccine SHAR, Carlito Galvez ang hangyo ni Mayor Moredo nga mabakunahan usab ang mga PDLs. Ilabi na nga ubay-ubay na kanila ang natakbuyan sa COVID. Sa General Santos City, dugang mega vaccination site sa usa ka mall ang giablihan alang sa A4 priority group o essential workers. Target sa Jensen LGU nga pinaagi niini, 700 matag adlaw ang mabakunahan. Kini na ang ikaduhang mega vaccination site sa syudad. Ang unang mega vaccination site modawat og vaccinees gikan sa A1 to A3 group. Sa sunod semana, subling ablihan ang mega vaccination site sa laing mall alang sa nahibiling A4 group. Pahimangno sa LGU, bawal gyapon ang walk-in. As of August 2, 70,940 na ang nabakunahan og first dose sa Jensen ug 27,962 ang fully vaccinated. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Kapinood sumil ang new COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlaw. 8,560 ang new COVID-19 cases sa nasud karong adlaw. Busa misaka sa 1,676,156 ang total COVID-19 cases. Sa Mindanao, 28,417 ang confirmed COVID-19 cases sa Region 9 nga dunay 285 active cases. 43,246 sa Region 10 ug 7,378 ang aktibong kaso. 57,292 sa Region 11 nga 6,693 ang wala pa naayo. 29,739 sa Region 12 ug 3,094 ang active cases. 25,680 sa Region 13 nga 1,018 ang aktibong kaso ug 9,547 sa BARM nga dunay 450 ka aktibong kaso. Dagang supply sa klase-klaseng brand sa bakuna kontra COVID-19 ang miabot sa Davao International Airport kagahapong adlaw. Ania ang report ni Sheila Vergara Rubio. Miabot sa Davao City adlawng Domingo ang tulo ka brand sa COVID-19 vaccine nga ipang-apod-apod sa nagkadayng lugar sa Davao Region. Kini mao ang 50,000 doses sa Coronavac nga ginamba sa Sinovac, 59,920 doses sa Moderna Spikevax ug 55,200 doses sa Oxford AstraZeneca. Sa kasamtangan, ana-ana sa 1,835,560 doses ang nadawat sa Davao Region.
Ang maong mga bakuna mo giagad nga mabot nga dugang supply sa Tagum City. Kini human nahunong una sukad sa milabayng semana ang paghatag og first dose sang paabot pa sila sa dugang supply. Hinuon nagpaday ng paghatag og second dose nga bakuna sa syudad. Ginaauhag sa DOH-11 ang mga wala pa makabakuna nga magpalista sa ilang LGU. Gani sa Davao City, gilusad na niadtong Sabado ang online vaccination appointment pinaagi sa profiles.safe-davao.com. I-click lang ang Register for Vaccination button. Sa mga nakaregister na sa DQR, mamahimong mag-login o kung wala pa, mamahimong magparehistro na. Bugtong A1 to A5 pa lang ang mamahimong magparehistro sa karon o gikinahanglan piliun gayud niini ang saktong priority group. Human ma-verify ang gi-require nga detalye, mamahimong mupili na kinig schedule og vaccination site. Ugaling puno na, mamahimong musulay sa laing higayon asa bakante ang schedule og vaccination site. Sa katapusan mohatag og confirmation sa schedule sa pagbakuna. Mamahimong makakancel o makapareschedule ang registrant kaduha sa usa ka semana apan kung mulapas na, temporaryo kining mablock sa system. Ang tanang dokumento nga pamatuod nga nahilakip sa usa ka priority group gikinahanglan dalhon atol sa pagbakuna. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Itbulaga Spogify 2016 Grand Winner nga si Matt Lozano mapasalamaton sa dakong role nga iyang bidahan sa ginatangang fantasy action series sa GMA nga Voltes 5 Legacy. Atong sayron ang dugang detalye sa report ni Chin Sabute. Malipayon, ug lalabihan ko ng excitement sa charming kapuso talent nga si Matt Lozano para sa iyang role nga Big Bert sa upcoming Japanese-based fantasy action series nga Voltes 5 Legacy. Gustong-gusto nang kumawala ni Big Bert sa akin. And sobra kasi yung paghahanda ko talagang lahat ng kasulok ko ng script binabasa ko and napanood ko ng 3 beses ang series ng Voltes 5. Apan una pa manahatag kay Matt ang dakong break sa iyang career, daghan na kuno siyang nadawat nga negative comments tungod sa lawas. Hinuon, wala siya nagpaapekto niini. Happy ako sa nangyayari ngayon eh. Kumbaga sobrang proud ako na hindi ko alam na ito palang patabaan ko na to. Ito yung magbibigay sa akin ng work ngayon and thank God na sobrang laking project pa. Sa karon, endorser si Matt sa usa ka sikat nga clothing brand. Ug bag-ohay lang sab siyang nag-release og kanta nga Kwarto nga siya mismo ang nag-compose. Kining tanan, wala gidahom ni Matt labi pa karong dunay pandemya. Busa, alang sa mga chubby guys, sama niya, duna siya'y tambag. Okay lang yan, just be yourself. Wag kayo mawawalan ng lakas ng loob kasi isa yan sa magpapatalo sa sarili niyo. Ako si Chin Sabute para sa One Mindanao. Low pressure area nga ginamonitor sa Pag-asa padulong na sa Luzon. Samtang localized thunderstorms ang magpaulan sa Mindanao. Matod sa Pag-asa ang LPA nakita sa silangang bahin sa Southern Luzon ug Visayas nga dunay gilayong 960 kilometers east sa Tuguegarao City sa Cagayan Province. Pakusgon sa mong LPA ang hangin habagat apan wala na kini direktang epekto sa panahon sa Mindanao. Ang mga localized thunderstorms ang makaapekto sa daghang bahin sa Mindanao. Bisan na walay LPA ug bagyo dili gihapon angay magkumpiyansa ang katawhan tungod posible gihapong makamugna kini og kalit nga pagdaot sa panahon nga moresulta sa landslide ug mga pagbaha. Mga kapuso, way puas ang among paghatod ug balita. Bisitahe ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagkadaiyang rehiyon sa nasod. Subscribe na. Ug mao kadto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si John D. Esteban. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Cyril Chavez. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Sara Hilomen Velasco, buong puso para sa Pilipino.